Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi nga atong tanano. Kumusta? So, karon day ato ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni Marites Albores. Ug shout out din yung tanan nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagsunod no. Pagsubaybay sa akong gipang upload no gikan sa mga sugilano no gikan sa aming drama. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Ug karon di ka maglangan niya ang laing sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Marites Albores. Anino sa kagahahan. May miabli sa sakyan sa tumangan. And so? Ayaw ka nagtagda. We are too busy aron manghilabot pa ng sakinan sa tubangan. I like it on top of you. Ginang ayaw na paglihok. Ano ba? Ang sakinan paghihapon sa tubangan? Ha? Bullshit, Biana, uy. I don't care. Pues, I care. Kay ako ka ng sakyanan ang may miabli. Tingalig kawatan ka na. What? Pahawa. Unsa? Pahawa na diyas akong atubangan. Kinalang manaog na ko. What? Isaingon na lang ka sayon? Unsa gud ni? Shit. Di siya na nagbalik. Tingalig kung sa iyong gikuha sud sa akong sakyanan. Wa. Giyon sa mo pagkaibaw. Basta. Iwasan ta ni. Kung may nawa man gikan sa imong sakinan, wa ka na mahimo. So we better continue. Kay may mas makuha pa ka ini. Ay, So tell me, what's your name? Josh. Buster. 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 Hi, Josh. I'm Suzette. Nakatug na siya sa sofa. O nakailis na siya. Sumaunay nga. Way nawa sud sa akong sakyanan. Sa akong pagtanaw kaganiya. Kay si Amy rin kitong miyabli. Nga akong nakita. Shit. May ingani kay. Gawas nga tinted kitong sakyanan sa kikauban akong babae kaganina. Ngit-ngit na usab ang bahin sa mong parkingan. Shit. Huwag ko magdahom. Ngayon mo gawas sa Patricia. Nagkuha tingnan siya sa iyong bag. Kaya nakailis naman siya. Hindi ka gustong matupad na gusto pakigda. Fine. Okay na ko. Okay na ko. Kaya nakapahungaw na ko. Gikapoy na ko. Gusto na kong mapahoy. Maong diha ka na lang sa imong gigdaan. Anyway, wa masay mahitabo na to karon. So dili na ko mamugos. Yung magdugta sa pagigda. Ayo! Abay! Si Abay, Benjamin. Dobby! Yan na siya. Gapit kay kunya da. Dinalan ako atuon si nanay sa kwarto kay tingalig makamatapay noon to si Inday. O muayaw. Sayo para ba kayo? Alasing ko pala sa buntag. Igo-igo gid nga mohayag na inig sakay na namo ron. Kanaugon na ako sa Joel. Bay! Purma kita. Abinong mo pang kagamatara. Kanina ra. Mugawas magidunta ko pero miabot naman ka. Tara. Let's go! Mas maayo mga sayo tag-adtor-tor bay. Aron sayo sa tamabot dito sa resort ba? Basta mo na yung pakanon tas tag-iyar doon pamahaw, di ba? Ikaw gid bay. Basta mo na yun. Kayo rag may nayo na.
maka-impress tag mayos tag iya bay. Kasi ba kuwaon tayo nila kay makauyon sila sa itong trabaho. Ya, kita mo kuwaon nga na sila'y payo ipabuhat sa resort, di ba? Bitaw sa? Basin patuod? Sanura sa 520. Oh, uy. 520. Ha? Murag uji. Kung makasakay ta dayon bay, mga 30 minutos abot na dito. Kasi pa mo kayo no. Sayo-sayo pag yun. Sige lang, mas mayo nang nakaingon sila nga interesado kita bay. Kay misayom kita. Malagi. Og may bawo sa siya nga wa patapay pamahaw kay sa gisayo ra ba tagadto dito, di ba? Di ba bay? Ambot ni mo Uy, sige nanay. Aparaw na to bay. Para! Lahos na noon. Wagid mo hunong na. Puno kayo na. Domingo mo ng tarong, anong puno mo kayong sikinan? Ang uban, nangampiyot na lang. Tutusunan, bay. Dali. Ay, gusto, bay. Ninumdum ko. Pista mo dito sa lungsod ron, bay. Sa itong atuan nga resort. May pista ron ditong dapita, bay. Sayuwas mga tao, ha? Adto po tingali mamahaw nilang pamistahan, bay. Pamahaw, paniutog, panihapo ng libreng kaon dito tingali. Klay, sayo-sayo mo sila. Tawa, bay. Nagmatay ka na di ay. Kasayo ko mong naligo. Gusto kong mapauli sa'yo, Josh. It's still past 5. Later, baby. Let me rest. 30 minutes lang. O mubangon ako. Dili na kinahanglan, Josh. May mong mupaway ka pa din eh. Ako na lang mapauli sa amo. Ihatod ti ka. Ayaw na, ako na. Dili ko gusto mahasol ka pa. No, you won't. Mag-ilis na ko, ug mobiya na ko. Makahimugas pagbiya na ko din eh. Josh. Come here. Josh. Baby, Kina- come. Mag-ilis na ako. Later. I said, diba? Tay! Josh! Mahupo ni akong kitapis. That's my intention. Josh. Let me go back to sleep, babe. Buka pa kay ko. Hindi ka po ko. Come. Higda sa kong bukton. Buon ng imong tapis kay basa. Mapulmonya ka pa hinuunin eh. Josh. May mabang munong ka na sa pagreklamo. And just go with the flow. May relasyon na ta. Og makapilat na ka nakita nga hubo. And so do you. Nakita na sab ko nimong naked. Dili ka na ang iyan pang makonscious. Kay kun, di taman na buhaton rong butanga. Sooner or later, buhaton pa kihapon. Buhaton pa gyapon nato ka na. So just hug me, okay? Kadiyat lang. Babe. Unsa naman sab? Unsa ka ng puwangan na sa imong liog? O ako ka na makita kagabi eh. Ngano na ka anak karon? Diin ka man dahil kagabi eh. Ha? Where? Kini? Medyoin ko sa party ni tita kagabi eh. Diyang migawas ko gikan din eh. We had games. Balikon tamang gani unta ka din eh. Aron, singon mo join ka. Pero, wa lang gitingali bubalibad ka na sab. So, unsa man ka na? Nothing. Wa ko masayod kung anong naana. Basta kay may games. Migamit og usa ka dahon. Pasipitan sa ubang parte sa mong lawas. Gawas lang sa ilukan. And so, gisipitan ako ang dahon sa akong liog. O gumanan to, nangatol ako. It still itch now. Irritation, maybe. Hey, why?
Don't tell me nga nagduda kang kiss mark ni. Gosh. Unsaon ko man na pagbuhat, while niya ka uban ako. And besides, ni ako makatog dinhi, dili ba? Dugay kang nabalik. It's because of the party. Wait. Are you jealous? O, wa. Kanang tinuod. Wa gani. Di ko ni mo dudahan kung wa ka magsilos. Silosa rin ka? Karon ka. Wadon ko na imong silos nga gibati. Diyos sayaw. Igo na ang pagpaantos ni mo na ako, babe. Wa ko maanad, ma-abstain. Diyos. Aw. Ayaw pagpilan og... shit. I want. Kung dili kay gusto diha sa ibabaw nga bahin sa mga lawas, diri na lang ko sa ubos nga bahin. Kadi. Oops. Ipatugtog ko. I'm going down. Ow. Stang, kaway. Gaya na to kasakay ba eh. Sakto giday nga sa iyo tang nanglakaw ba kay kung wa pa na, sus. Basi manasitihan kita abot dire. Ganyan, sayis pa kapin. Dali ba? Kay tingog-tingog. Dahil na manuro ta. Oh, tanawa ba? Tanawa ang purma. Ang purma sa resort, entrada pa ginanim. Dota kayo no. Unsar kang suda na ba? Dali. Kanindot din eh. Dali. Tanata ng gajay. Tanata. Chip! May buntag, Chip. Kami tong panday nga gikontrata ni Mrs. Lim nga mo'y mupakyaw sa nipahat. Ngay mo din eh. May mo ba siyang amoy kasulti, Chip? Oh, diba? Ang mabay. Oh. Pawater ni Slabi. Agay, kita sumbong ito. Hindot mo nilibay, no? Umukay nilang bangko eh. Lamig hingdaan. Uy, bay. Hingda sa Ayaw. Hingda, Ayaw, eh. Bahala ka, di lagi. Ayaw, bay. Di lagi. Oh, Nindot, hingdaan. Pero di, sa blingkor ako ba yun eh. lagi kasabanta. May tagmagunahon na ang tag-iyaron. Ay nga, palawson ta sa ilang resort. O sa ilang restaurant ba? Ano mga kauna ta? O ganito ta magpaabot niya? Naya na sige, taglingkod din eh. Ay, sa pagkartong orasan mo pagkita na to, no? Para ba tayo kaon? Huwag yun din eh. Let's go. I'm starting. Kadiyat lang. Basta nahog lang sa akong pag-ukay. Sa akong baga kanina. Nasud man gito na ako dinhigod sa akong pagikan-gikan sa syudad. Uban sa akong uniform. Unsa ba imong gipangita? Ang ako labakara. Labakara? O gingon anay kay kaworid? Palitan daghan. Og mas mahal pa niya to. Bisa na. Dili ka to ako. Ug may pangan-usap ka tong maong labakara. Your name? Giborda? Dili. Then what's the name? Dave. Dave? So who's Dave? Akong tatay. Imong amahan? Oh, akong tatay. So, sa imong amahan katong imong gigamit? Oh, mao ganing dili ka tumahimo mawa. Pahitaan jud kong tatay adto. Dili ba nga mato nimo? Wa kanay amahan? Wa na. Dugay na. Then how could a dead possibly look sa nawa niyang labakara? Si nanay ang buta ko ipasabot nga mangita adto kay hinataga to ni nanay kang tatay sa buhi pa. Mao kinahanglan makitaan ko kadto. I'm starving. Una na sa restaurant. Musunod ako nimo. Pangitaon lang ako kadiyot. Ni ara lagi to dinhi lagi. Magdungan ta. Charles, please. Kinahanglan ko kadto makitaan.
Palitan ti ka og puli anto. Isang pila pa kadusina ang imong gusto. Just forget it. Kaya gigutom na ko. Og dili ko gustong mapasaran sa kaon. Pero... Let's go. Sige. Tana. Ida ko ining... Follow me. Makigtungan ko na siya na kaon. Pero may una og lakaw. Wa man lang mo offer nga siya mo bitbit sa akong bag. Samtang si Dave. Kung mahimo lang nga iya kong alsahon, kung mag-uban min duha sa pagpanlakaw, buhaton ka na niya. Mami. Nana! Hain magkukatumang na bakara o ni Dave. Nga akong nada. Kaya gibutang magbuto ni Dave sa akong buko-buko. Nga itong paingon ko sa syudad. Shoot, mangita gid siya ato. Emmy, what's up? Are you coming or what? Naana lagi. Masunod ako nimo. Day. Nag-usap-usap lang ako sa Hong Kong, di ba eh? Ang gyapon yung tagiya na pagkita na to. Ito, pagyapon tingnan itong rasabay. Sa Dula City naman. Ay, manikayahay sa dato kay sila'y tag-iya sa ilang oras. Kita'y taon ni, nakita'y maghuwat. Watay Gutom mahimo. ba kayo? Watay mahimo eh. Kundi ang magpaabot lang gid bay. Sayo pa masad. Ikaw ra may nakigsayo og maayo kay namasin nga malibrehan kag pamahaw. Masin gani. Why noon? Ay noon ko da nga ako mahaw sa amo sa'yo. Huwag ba tayo magikan din eh? Sayo pa masigi kaayo. Ay, nakapamahaw di ka. Wa sab. Masin di ka? Saba, uy. Masin di ka? Pas mong bitog tayo ni ron. Ay di pa ta mapas mo ining orasa eh. Huwat lang gud agud. Ay pagtarong bay. May lalaki nga nagpaingon din ni nato. Tarong Google. Imong tiil ba? Imong kipatong sa lingkuranan. Awa. Wa ka sa inyo. Kamu ba ang ingon sa gwardya nga mga panday nga nangita sa akong asawa? Oo, sir. Kami. My wife is not feeling well. Human sa selebrasyon siyang party kagabi. And so, ako na ang model niyong duha regarding sa mga gusto niya makita. Gusto niya mahitabo. Mayo yun, sir. Totoo sa ming nagpaabot ni ma'am din eh. Patience is a virtue. Bitaw. Ingon bitaw ko. Follow me. Pakit-on mo sa area diyan na may ipabuhat nga payag ang akong asawa. Sige, sir. Sunod minimo. May duklon ni tawag. Uy, sapa diya eh. Huwag itagdag ka. Tuma na binako eh. Hilo mo eh. Madungkang ta. Dine. Dini sa parking lot, sir? Ano mapabuhat ang payag yung asawa? Wala. May problema ka? Bay. Huwag man, sir. Ibong lang ko asa man niya gusto ipabutang, sir, sa tunga-tungas parkingan. May mo bang maminaw ka una? I don't like people talking ahead of me. Follow me. Sorry, sir. Follow me. Yes, sir. Mo sa kuda. Magsunod lang ni mo, sir. Sunod lang eh. Tanabay. Tanabay. Ay, si tanaw na si Kenan di ay, kay mamahlon kaya na. Di ka makapuro na kung magrasa na nato na. Mahal yun kayo bayan na naman. Labi na ka ng doon na nato nga sa Kenan, no? Sports car mo kina. Tutaw eh. Kadit lang. Bay! Asa man ka, oy? Saan mo yung gibuhat? Saan mo yung gibuhat diha? Labakara. Ha? Namunad ka lang labakara, bay? Natupad yun ang mahalon nga sa Kenan ni mo na. Punit na ang labakara, bay. Sana mo na kayo. Nakuspa naman kulor na. Trapo tingali sa mahalon nga sa Kenan, bay. Bay. Nakaila ko nini mo ang labakara. Sa? Pagsunod. Kailam, yun nga naman. Bukal mong dugo pagkita ni mo yun eh. Dora katikang ang nemotangan ining labakara nga akong gipunit bay. And then? Gikan sa akong gibarugan ganina. Mao nga nakaila dayon ko sa akong pagkakita ini. Obo, di oy.
Dagdam mo ka prehas nga labakara gud. Daghan lagi. Pero, dili tanang labakara nga ingon ini. Ang dunay burda sa kumpangan. Unsa? Ikar di Dave dili. Dili. Pero, Ay, sus, di ka na rin labakara nga ingon anak diri sa kalibutan bay. Ug di ka ikaw rin Dave nga nagpuyo diri sa kalibutan na. Hapit na sa kong makasangit-sangit. Mga tana kay, hait kayong tinanawan na to ang baan na tag-iyas resort oh. Tara bay, labay ng labakara, ihugaw na. Tara! You want some dessert? Dili na. Busog na ko. Ako, gusto pa ko. Tawagan ba na ko ang waiter or maka-order ka? No need. Mukhang ka maka-o dessert. Dan tawagan na ko ang waiter. There's no need. Kainaan ang dessert sa akong atubangan. Unsa? I don't know kung sa ako bang gikaon. Or I just feel horny looking at you. Josh, mabatian ka sa uban. May customer sa nga dool sa itong lamesa. Why? Ang ikay ma-proud nga mabati sa uban kung unsa kay kalami. Papa mo. Ginoo ko, Josh. Mas pagkating mo gibuhat. Oh, imong gitabon sa kong papa. Ang imong kamot. And so, akong gitilapan. Josh. Let's go. Come on. Just kadiyat lang. Let's go. Lagi. Naana, asa ba kita paingon, ha? Sa parking lot. Mamaulit na ta? Ay, salamat. Pero may mo pang maginay lang ta sa paglakaw. Mura na kong imong giguyon sa kapaspas imong linaktuan. Because I'm horny as hell. Kung dili mahimong mukuha, tapos balik og kwarto. Kung kasiguro kung dili ka na sa makapauli suod ning adlaw. Kung buhaton ko ka na. Unsa? Kapaniguro kong bisan sa musunod pang adlaw. Mubiya lang ta sa atong kama kung mangihi og mukaon. Unsa? Josh. Josh? Uy, May mitawag sa imong shit! Pusag di siya. Padayon sa imong paglakaw. Josh, babe! Shit! Babe? Are you leaving? Ayaw paghuno sa imong paglakaw. Basta ba? Abi na ko dili ka kamuhunong. Hi. Remember me? I don't. Tara, Emi. Really? Wait. Hey. Gigunitan niya si Josh sa bukton ini. Miss, basta ba? Would you want me to remind you kung si kinsa ko? O kung unsay atong gibuhat ganihang kadlawon? Josh? Damn it. Wait! Nagdali ni Miss. Oh, miss? Really, ha? Nalibot ka kini sa akong pangandi ay, ha? Wait lang. Here. Saan ko ka nang samin? See for yourself kung unsa ka po ang imong panagway karon, Josh. Shit. Bahay mo ba? Nagdali ni. Wait! Wa ko intensyon nga sulon ka. Gusto na konsultihan ka how I enjoyed last night nga uban ka. Muna na ko, Josh. Buhi na akong kamot. Na-enjoy ko sa party uban nimo. Kay cool ka kaayo sa mga games. You were the best game player. But it's so sad nga nalimot ni ay kadayon ako. I thought we could be good friends. But anyway, next time na magkita ta, dili na kinahanglan nga bayaran ko nimo in any kind. Kay what ti kabok nga og dayon. Anyways, dili na nako introduce ang akong name nimo, girl. Since I know it's not that important alang nimo. So, bye-bye for now, Josh. Shit. Oh, by the way, girl, Ha? don't loosen your guard. Kitingalig, malusutan ka na sad in the near future.
Damn that girl. Giwak ni Amy nga kong gamot. Ang bistoy naglagaw. Shit. Panig mo yung bayana. Pero bang nagkita ko niyong pag-usap? Shit. Amy! Amy, wait! Paspas kay Milakaw eh. Amy! Usama! Will you wait? Oh, shit! Bahala ka diha. Gukod kung ganahan ka. Dili ko mulingi ni mo. Amy! Asa ka pa yun? Dili niya pa yun ang fighting lot. Bahala ka. Hirap pa nagpataman ko ni mo, Charles. Masabay akong gi-expect sa sama ni mo. Nagkasaday naman ko ni Dave tungod ni mo. Unya, mauni. Dili ko munong. Mapadayon ko sa pagkawas. Happy? Ibiyaan na ko sa kong kauban kaganina. Happy na kasi mong gibuhat? Happy. Damn you. Thank you. Giguba ni mong akong adlaw. Well, atong ayuhon. Kita ang mag-uban. Nagdali ka man kaning mibiya ganihang kaadlawon, mao nga nabitin pa ko. Unsa? Gibiyaan ka na sa babae nga imong gikauban. So, you might as well spend the whole day na lang with me. Let's go. Niyan ako daplin sa kalsada. Wa man lang gani ko sunti. Pisit ka, George. Gipatuo ko ni mo nagkagusto ka gid ako. Pero di ay... nga na bang dali masagay ko mituon ni mo. Nga na bang wa man ako magunahon nga imposible ka na mahitabo. Amo ta ka. Dato. Successful. Ug unsa pa lang ko. Shit. Samtang sa'yo pa. Kalintan ako nga may nahitabo na tuno. Katugay mo sa mulapay sa basa aron makabiya na ko gikan din eh. Huwag makapauli na ko sa amo. Kuya, wag ganahan siyang asawa. Pabutang nga yung ginog treehouse ang gordya. Ha? Siya lang gordya. Overlooking ko no ang mga sakyanan matod pa. Nya, kita ko na sa gwardya ang tanang musudog mo gawas gikan sa parkingan. Ug makayon siya sa atong buhaton, bay. Ato ta sunahan. Oh, tata. Magpahimo siya daghan din eh. Sa resort, bay. Di ba? Good news na, di ba? O bay. Ay. Tanggal! Sorry sir. Bida sa di mo sura. Oh. Kamu ba'y wa magtanaw sa gianan? Kami ba'y hinugdangag, ha? You have a problem with that? Ha? Bay. Wa sir. Wa bay tana. Salig lang. Salig lang, ano? Hilubot na. So na saskinan, Suset. Makasamot sa sapot kini mga pubring dako. Nga nagbabagbabag sa agyanan. Bida sa pobre, no? Hilamot. Yati, sus. Kalma na din. Saka, sa kibitus ka na, eh. Muna yung mga dato, eh. Abay, mga dukan mo sila. Pasagin na sila. Mga pobre, kaya itong kumo, di mo ilang dato. Yes, mago na, eh. Mago na. Hilom ba, pasagdan na to sila. Sapot ko, bay. Tingalig, maupahinawon lang ang mamahimong hinungdan nga dili tamahin na yun sa atong project ining maong resort. Bitaw na. Tara. Bitaw. Tanawi, muli na sa ato, kay gutom na. Wow, kita pa ka na silang restaurant dito. At tulad na mukha sa ato, bay. Hay! Nga bang dugay mga kaayo mga sakyanan nga may agi karon. Oh. Ang sakyanan ka to ni Josh, ang may agi. Oh. Imposible nga wa ko niya makita din at mga kalsada. Shit ka, Josh. Shit ka! Bay, kaya ni mo kalakawin sa mga murumag na pusuan niya.
Dali kayo, makita na sa tatong isyo kista na. Sus, gutong ra ba kayo ko? Lalanon yan to na ako. Yung kagawas na tas resort. Guard! Balik kayo sa sunod may semana, ha? Balik mi dali. Tando na. Amang nga kung bay. Tando na. Ito na, bay. Tando naman. Dali na, bay. Uy, may bas na minus at pang bay. Dali, paraw na to. Manakay ta. Tana. Dali. Labang, bay. Dali. Nana. Nagparog na gani ko. Piit na gani ka ko diri. Nagbuhat pa ginaglaing pasahero eh. Napasok na ko diri sa kilid sa putahan. Dali, bay. Computer yun. Ay! Hinay ko no! Sorry, miss. Ego nung gada. Sorry. Manuot pa kagluyo eh. Sorry kayo. Shit. Amy? Dave? Lo! Ikaw rin ni Amy? Ba't ko sa ka nakasakay na eh? Dili siya kagigan sa mga resort? Ha? Kukuan. Ika. Napiit ka diha? Baylo ta. Ako di dapit abi. Bay, anak ko di abi. Sige, bay, dali ako. Sura na ba eh? Ari lang ko dali ba eh? Ako lang bala sa masawa. Amaw man ka. Ari lang ko ba eh? Liso ba eh? Makasiko niya ta. Nga makasanay noon ta. Sunod baryo na bito ta. Liso niya yung lihok. Nanang bitas. Sige. Sa kanan. Sige, bay. Ambi mong bagbi. Ako di da. Ayun, lisod. Tuno lang, ambi be. Mas lisod magkadiha bay. Ay na lang oy. Ako lipit-pit na na, bay. Ang dadaan na palihog ang bag sa kong asawa, bay. Kaya tingalig bugat na. Maglisod si Amy. Ano problema eh? Doon lang ganita. O gani, dada kay doon ta. Dili ra kayo kamahago. Hala no. Ambi na lang na, Debe. Di na tayo magsakay sunod, ha? Ay, salamat. Nagkanaong na kita, ta. Biya sakay sunod pag binigyan buntag. May gani kay Dukul, ha? Puyag kapit-kapit. Ay, kung layo pa ni, sus. Ambot na lang. Nagbarog na ganita, day. Ime, di ba? Dito rin siya kagikan sa mong resort, day. Mo day tubay. Mao dito nga unsa? Imo giday tubay. Ang unsa? Imo gilabay og dayon bay? Ang unsa? Ang akong labakara. Ha? Mao di ay. Mao di nga unsa? Mo rin nakita ni Abay dito sa parking nga resort ang iyang labakara kay naari ka dito. Abi og imposible. To magani mi nga sa syudad ka, pila ko kagabi nga wa mauli. Di ko no. Pila kagabi gaday ka wa mauli. Pero, ikasakay na gaday ka na mo gikan sa among giatuan. Lugawa. Nagkusample ka dito, iday, ime. Yay. Dito mo nag-team building, day? Nag-build mo dito, day. Nag-build mo building. Asa mong dapit ang building nga to? Huwag ko kita gitukod nga building dito, bay. Abay. Gigutom na magkaka. Sige na. Laos na sa inyo aron nga magkakaon ka na. Kita. Dili ko mag-down, bay. Mas doon ninyo ang gikan din sa kalsada. Sunod na lang, bay. Ay, asalin mo, eh. Tuwita, asalin mo, sige lang, eh. Day, ato lang ko, day. Nindo dito sa resort nga giatuan na to, no? Mura sa tag nagdungan og adto ba. Kay nato man. Pero nag-abot na rito dukara. Mao nga ato. Bay, sige na. Mapas mo na ka. Ako din, no? Pas mo nagi ko. Muna din nagi ko kalitik og tarong, bay. Ato na ko, bay. Ha? Hindi tilang kwarto rito sa mga resort, bay. Day, no? Day? Bay, sige na ba? Lagi. Tanah ra gani, bay. Say, dako lagi issue ko niya. Tanah ra gani ka. Dako ilang TV dito, day. Day? Wa. Ha? Wa ko makaisod sa ilang mga lawak dito.
Sa parkingan ako kutob kay miingon ko sa akong mga kauban nga mopauli na ko kay dool na lang amo gikan dinhi. Buot punta sila nga mga ligo kami sa dagat uban ko pero mibaliban ako kay kanunan ako makaligo sa dagat, di ba? Igo na ko mi hitch nila paingon dito. Aron nga dool-dool na lang ko nga mosakay paingon dinhi sa ato. Og ako makabantay nga nahugbad ay na ako ang imong labakara sa akong pagkanaog gikan sa sakyanan sa akong kauban. Day, Unsa? Hugaw na sa pangimuna-una para sa imong amigo nga hugaw og kag. day. Ang Nahibaw ko. Nagduda ka na ako. Pero ingnan ta ka. Wa, Dave. Wa ko'y gibuhat nga daotan. Igor ako. naibaw ko. Ah. Naibaw ko nagsulti kas tinuod. Dave. Kano sa ba ko mutuo sa tanan ni magisulti nako? Ha? Kano sa lang nahitabog gidudahan ta ka? Dave. Di ba? Alipi. Tingawanan ako ni Maui. Pero kagabi ikan ako nga uwa makauban sa pagigda. Kimitaw laki ko ni mo. Tinuod. Huwag kong maanad nga. Huwag ka sa kumpapad sa pagkatuga. Pag usa kagabiid, nga dili ka ikauban, mura nag-usa katuig ang kamingaw. Gagong dipati. Pantay pitawa. Okay. Sige na ba kung hawa ko din hiuban mo? Dili siya ko magkabantay kung mulikot kag pamabay. Oh. Bantay lang siya ka na ako. Sa? Di na may tabo ka. Pantay pitaw ka. Ligi. Yuyo! Awo, Oh. yuyo! Oh. Naa ako, mama, gwapa ako! Mama! Elaine! Elaine, anak! Midaga na siya. Isugat ang among anak. Gimingausap kay siya sa among anak. Minga pa ya ako sa imo pa ya. Gimingaw sa kog maayo ni mo, nak. Sayo ha ba ni mo na ni mahong suka, uy? Yuyo ay! Uy, nganong ako man, ikaw may nagdagandagan. Oh, sayo ko di mo nagdagandagan. Wadi ka bantayan ni lola ni mo? O miipsot kagi ka nini? Hay mo dis lola ni mo, ha? Wa malagi din Hey, kita ni Sita. Pista man spikas baryo. Mutabang kuno sila dito sa kailan ni Sita. Ay, may na lang kuno. Makadawa to gagmayng gamayng bayad o niya. Makadapas ang sudan ni kuli niya. Si nanay naghago pag yun. Ay, di man kuno hago kay manghugas naman sila dito. Dako manggod kuno kayo ang bahay ng kailan ni Sita kay puriner man ang nabana. Unya, nauli, og nag-ikay dako. Mo naggida niya si nanay ni mo, aron may tabang-tabang sab kuno siya kay di man madang kadaghan sugasan, kadaghan kuno kay bisita. Kung ako'y may kwarta, magpa-cater na ko. Dili na kinala maghago pa. Nagpakitir man sab kuno, pero may ihaw sab gihapon. May palitsyon, di pa lang kuno high blood, di pa lang ko, ako ba, di pa lang ko high blood, ato ko magpakusina lang ko ba? Ay, huwag ka man lagi mauli, og dayon gabi Oo, Jo. Kuan, naalanganin man gud mi sa among oras gud mao nga migikan mi dito og sayo. What pa ya sa imo si tatay kagabi, mama? Naaman gift sa imo si tatay. Ha? Tinuod? Unsa man? Kiniging bata tabian gid kay kada. Kadot kay kuhaon ako sa kwarto. Ako lang doon na yung bag sa sud ha. Sige, salamat. Nahala, sige. Niya naman ninginahan mo. Pauli na lang sab ko. Tagaan patunay ko og tubig ang mga baboy ug manok kay initraba kayo. Sige, Jo. Salamat. Ay, inipitaw gyud kaayo karon ay gipaningot man gani ko og maayo. Muna. Kada taga maghigot ko sa akong buhok kay gipaningot jud ko. Mama, unsa na? Ang unsa pa? Ana ay,
puwa kaayo. Paak ikaw. Sige. Alto na ko, ha? Alto na ko. Shit. May tanaw usap si Tio sa akong liugan. Ano pang nalimot pa ko ini? Shit. Maklaro pa man day ni. Bisan kung pila ka adlaw na ni nga gihimo ni Josh. Mama. Huwan ko makapantay na nga. Gihimuan ba day ko ni chikinini ni Josh? Mama, uy! Tana, ligo na, manlakaw ta. Ha? Asa man kita? Manlaag. Mamalita sa tanan nimo ganahan, mga duaan, sinina, bisan unsa. Tinuod! Yay! Taka na kwarta ako, Mama. Mama, kanahan ako TV, kana dako ba? Palita TV dako, Mama. Kana mas dako pa ta silingan ila tintin. Ganahan kag TV? Okay, sige. Magpalita. Tinuod! Yay! Oh, Elaine, asa magkapaingon? Kaliguon na aron manlakaw na ta. Tunsan ako, tintin. Ingnon ako palita bako TV, mas dako pa sa ila. Unsa? Mamalita ka dito? Dili ha. Dili manghambog, balik diri nak. Kadiyo tayo lagi si ako, good. Balik dayon si ako, ha? Ay, kinig yung bataa ang katapian lang yun. Imo kong gitonto, Josh. Pusa mo paus ko. Gastuhon ko umayo kining credit card nga imong gihatag nako. Ug sunda ang uban pang sumpay ding sugilanon na sinuwat ni Marites Alboris. Andino sa kagahaha. Kapalihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpamina.